Okay, niniga bahida makikila tumakaw si Police Master Sergeant Gilbert Lumantas labot atong usa ka tigulang taon na hit and run no. Atong say na niniga bahida unsay update labot yadto no niniga bahida. Sir, unsay may update adto sa Tangub City Police Station? Maayong buntag sa tanan no, sir. Kabahin atong nahitabo nga hit and run. Gikuan pa yun nato. Gisusi pa yun nato sa LTO kung sikinsa gyud tag-iya atong nga motor nga mao naka hit and run kay bale. So motor ang nakabangga atong maong tigulang, sir? Alids lang kay dili po nato ma-confirm jud nga siya jud. Oo. Kay mao gani na nga nagkandak yung tao still under investigation Japon. Hantod karon kay gikuan pa namo sa LTO dayon supposed to be ang amo pang palo pa jud dayon ang kato day motor gikuan na dito giuli na atong tagis pangalan dayon kuan pa namo kung sikit say nakapalit. Na-identify tong ang victim katong tiguang. Yes sir. Taga dito na to. Taga Sumira Prabod. Pila edad do sir? 77. 77 years old. Babae ito no? Babae sir. Dayon unsa oras sa to nahitabo gani sir? Nahitabo to 3:41 in the afternoon. Okay, so naman to yung video man gud adto no nga labot gipalakag no naman ko na naglakag pa gilakag man to nila. Nagukod atong sakyanan na EcoSport. Pero wala gyud na abse. Wala maabse kay ang motor pwedeng kusuga yun ang dagan dayon ang katong sakyanan po nalanganin po siya kay pag-backing niya ba kay katagpo dito niya ang kuan. So nagtagbo niya ang motor. So manang ga-backing siya. Siyempre pag backing ana wala na ang motor. Layo na giaptan din. Wala CCTV sa area sir? Sa Sumirap na CCTV pero wala nag-function. Wala nag-function ang so gyud sa man nato to pag sa investigation nga mahibaw-an ang katong plate number niya sa motor. Among gikuan jud possibility niya nga kuan dire man jud sa paingon sa Bonifacio Tumulabi. Okay, so area direction Bonifacio ang area padulgan. Mao nang among gikuan jud dito. Coordinate ang Bonifacio. Coordinate mo dayon among nakita jud mismo ang kuan. So nakuha na ang katong naip no gikuan pa verify through LTO. Verify gikuan pa karon. Kumusta unsay kahimtang sa biktima sir? Ang biktima nasa ospital. Diri sa Misamis, sa MUMC sa Osamis City. Okay ra. Stable siya pero naay kuan iyang TL na balik iyang TL. Possible kato siya napoy mga kuan yung mga lawas po. Kato kay kanang hit and run man possible daghan tong kuwang no wa ba kato driver's license kada. Di po ta ingon nga makasure pod ana pero posible pod. Pero tarong siya mo surrender siya. Kato wa po ta kabalo unsa po iyang rason pod. Nganong ning kuan siya either na hardlock or sa baka pod. Likay baka pod ka sa magasto baka. Sir yun ay balo ana sir kung unsa yun iyahang kuan yun pod. Medyo diri sa Tangub sir taas bang kaso na to sa mga traffic incidents sir? Sa traffic inoon ubay-ubay yun pero mga ginagmay lang. Ginagmay ra. Ang mga dinagko talagsar po kayo mga dinagko sa Tangub. Pero dili ko besa kay musangko man sa kalas kinabuhi no traffic. So giunsa na to nga paagi nga less ang mga kaso sa traffic incident? Kuan kining among gi-implement pa karon ang kana yun nga magdakop jud mi. Dakop gawas sa kining kumelik nga checkpoint agi dakop jud po. Permente gi mi gadakop dayon. Kuan pod amo pag ipa kuan sa radyo po nagpasibya pod mi. Radio through radio. Apemang sa mga driver kung mas mahimo kuan kining ang kasagaran magod ang uban na ay mga lisensya mo nang among gikuan nga mas maayo magkuha gyud sila mga lisensya dayon. Okay, wa man na sila na seminar no. Okay. Pero dapat mas seminar yun. Gihugtan ba nato ang sa helmet paggamit yung helmet? Dire sa kuan Tangub ato yung pangusgan ng kuan kanang magsuot sila helmet. So dako pod gyud og wala nga sulod og helmet. Dako
Ako po yun, sir. Nga naka-stricto si Tangkog Oo, i-stricto na ito na direct eh. Tungod lagi anang na mga panghitabo lagi nga mga traffic accident. Okay, sir, salamat kayo. Siguro imo na lang ipabot sa tanan no nga labi na no isip traffic investigator, labi na kalikayan no ang mga hitabo sama sa mga traffic incident. Siguro imong ipabot na lamang no mga pamaagi no siguro sa mga biyahedor para malikayan nila ang mga hitabo sama sa mga traffic incident. Ang ako lang istorya na sa tamo biyahe no magkuha jud ta mag-ampo jud ta dayon mao lagi na ato gyud follow gyud nato ang rule regulation sa traffic. Okay. Sir, salamat kayo. May ganda rin. Sige, salamat po sir.